siguro ko sabayon bi. Ay. Uy, liko. Liko. Pasti ko nila po kaaba. Uy, ito pa dong ito eh. Masuk. Yay, dah lah. Tidak kuat ni kakak. Wup, dah lah. Wih, ni dulu. Badung dulu. Wih, lah. Panti nga may lawa. Yawan panti ya, na may lawa. Atong tilawan dulu. Desa, mura mag pariha ng timplada sa panty sa kong asawa. Kondisyon ng gyapon kayo. Mate, di ka ni panty sa kong asawa eh. Taguan ng kuyanan. Mate, iya gidang itaguan yung mga panty. Bisig asa na may itago. Ihay. Madumduman gyapon ko na mo pangibutang ng lawa-lawa. Gato, kag di na ako makitaan. Ako ning dalhon. Magtangan man tag vitamins noon.